Hoy, taga DENR! Tanawan ng mga bukid o, nangaupaw na. Hoy, taga Mines and Geosciences Bureau, nangatog mo. Mura man mong mga hanggaw, wa may pulos ng inyong mga opisina, mura man mong mga buta, nga nung natugutan maning mga nagdevelop sa mga kabukiran, nga nung nagpadayon maning grabing kinubkubay o yuta sa mga kabukiran. Wala do'y ahensya sa gobyerno nga makabaglong ani o tingali tungod sa mga lingin nga katarungan o kwadrado nga hinungdan, maong wala do'y nakabaglong aning grabing akwari diya sa mga kabukiran, mga kabumbok. Mura magdinugos ang bukid. Kung makatingong pa ning mga bukid, hagbay na silang ng reklamo, mga hanggawa mo. Mahibong na lang ko aning taga-Pinro o kining ubang mga mayor nga bisag na nga upaw na ang atong kabukiran, muhatag bang gihapon sila og permit sa mga quarry operators, mao nang makapangutana na lang ko. Mga pangutana na lang ko, mga kabumbok. Basin apin ni silas bahin, kaya sige maghatag permit mga kabumbok. Okay raunta, kung ang mga tao nga mga hinungdan sa pagagusbat sa kabukiran, maul-untay maanod sa baha. Okay raunta, kung kining mga quarry operators nga nakakwarta o maayo, nakapahimulos o maayo sa atong kabukiran, mauuntay matabunan sa yuta.